ko be. Dito kami sa Caramel Hill. Mag-group picture ta diha dai. Ta! Tuara. Sapa, tanaw. Hey! Day! Kawai! Ikaw! Woo! Gani! Labi ka siya tanahon ba? Nakatakot. Katong isa kay isog ka. Dito kami sa Pyramid Hills sa Mount Shan. Day na ay gwapo pa diri day ba Mount Shan Peak. Agtag mong ping. Lahi pa ba to? Lahi? Lahi ang Mount Shan Peak nindot kaayo. Pero murag long trail siguro ang Mount Shan Peak. May signal? Oo. Ay tanawan na makita man nimo LTE Wala ka naga-live. Ano ba? Muli ata ka mag-charge ng cellphone. Igat nga na naka-green guys. Asa naka-green? Ikaw may igat dito. Ikaw naka-green. Ako'y nakagiril ka. Wow! Yung pinaigwa di mo pinalubot? Lubot pa more! Ha, tisa ha. Mga besh, mga bye. Have fun!
This is the view. Pwede makadre ng mga on. Mga on gani. Overlooking Oh, dire. to the ocean and Nahulog man to namo ni sexy kong black na ko. Sama magana. Okay, ganun muna. Okay, 1, 2. Sapa. Hindi mo dapit o. Dugamay din siya. Dire. Dali nya, lugutay ta, lugutay. Yeah, pala. 1, 2. Woo! Siyang pyramid kay mura siyang pyramid. Ano sa ta sa park kay? Pyramid Hill! Ako ya ka pyramid. Ano? Here we go! Asa ba nakabayramid na? Anak, basta kayo triangle na siya. Asa ba nakabayramid anak? Bubuang mga